Kisa man ang imong gitan-aw din ha, abi? Nasi. Bal. Ano? Kisa man na si Alma? Ikaw. Ha? Ako di ay na? Oo, sa may imong ikasulti sa akong picture. Ikaw ra may wa gadyo diha nag-like or nag-heart. I-heart. Ay. Unya di ka kategora ba mo kanang comment. Unya i-comment po din ha. Ikaw ra may wa ko. Una ha ang heart. Kanang i-type sa imong kamot. Unsa may imong ikusin? Georgios ra di ay unsa man. Pretty ra di ay pretty. I-comment, ibutang po dahil i-comment niya, asyo lang kanang automatic ka, asyo. Unsa may imong ikasulti, ako gud ang imong asawa. Bebe, nagngisi uro ni akong bana. Ibon sa kay iyang ikasulti. Ato tanawon iyang comment. Ako nagtunduan og comment kay di jud mo comment ni sa ako mga kuan kanang post. Ano ijang comment? So, ay! Katigo na mo comment. Wala, nakita man yung muskitiro. Nakita ng muskitiro. Insakto na. Insakto na. O sige, oy. Sige, go. Toing. Nya. Balik ka sa ako picture. Balik ka sa ako picture. Sige. Unsaan man nimo ang imong picture? Unsaan man nimo? Unya, unsa man? Unya. Kuwang na pa'y kuwang ana. Ayaw nang like ka ng heart. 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 Sige, pindot ta. Heart. Ay, salamat. Naka-heart na gadyo. Nagahumbanan sa akong picture. See? Sus, kinahanglan pa man itudloan. Oy.